Yan, anong nag-ID ka? Umalis ka? Nagsimba, tapos... Yan! Nag-ID. Karon na siya naman. Unsa? Maningan ka tayo. What's up, pre? Oy, ikaw man na kumusta ang buhay? Humao ra gihapon kasi gara gyud matas kamaro. Padung og simbahan pre niya kada dala kog ID sa among company kung unsay reaction ani niya nila ni Lowe og sa akong uyab. Nagsuot kog ID padung simbahan, manimba may padung sa simbahan sa amuang manager. Dito na ako ni Soto. Let's go. Ay, hello! Sorry, asa na ka? Dire dapit pre pasulod na mi sa elevator. Unya gitawagan niya si Lowe kung asa dapit. Unya gisuot na nako akong ID pre kung makabantay ba jud ni siya karon. Yoti. Wala report. Gusto ka? By the way pre, mansari na mo karon. Unya timing kayo pre kay Domingo nya gi-invite sad mi sa among manager. Kay karon pre ang ika-13th anniversary sa ilang simbahan nga Jesus is Lord. Diri sila nagasimba pre sa City Gate NCCC Buhangin. Uyo kay among date karon pre. Talagsa na lang kining ingon ani nga date pre. Kanang magsimba mo kauban nimo loved ones. Ang di basta-basta. Unya diri pre padayon na to nga panid-an kung unsay ang reaction nga ga-ID ta. Sige na ko gunit-gunitan ang ID pre pero di man kabantay ni bayhana ni. Sini ma. Lah, Wait, mag-ID dahil mo? Mag-ID dahil mo? Mag-ID dahil mo? Mag-ID dahil mo? Yan! unsay reaction mo? Yan, anong nag-ID ka? Maningis ka? Nagsimba, tapos nagdala-dalag ID. Kabantay siya kay ID ko. Si Louie na photo na mo tayo sa reaction na lang. Ako may tanggalan na. Narang manol pre ambot og makabantay baka dayon ni maayo man nimang himantay sa mga mali nako. Tais man ni siya, tais. Excited kay ni karon pre siyang pagsimba dinhi sa GIL. Kay nalagi daw mga panghatag karon pre nya na apoy foods pre ba pag human og simba kay anniversary man pre. Naa man ni karon mga parapol pre, TV, electric pan, anidoro, ceiling fan, mga ingon anak pre ba pabuang-buang patay dire pre. Istorya pero ako gining ipakita-kita siya akong ID pre pero di gyud niya mabantayan pre ba oh. Ngunit-ngunit pa siya na yang kuan pre, tubig. Sure ball ko pre basta mangyon ani nagapangita gyapon ning mga kiki ning bayhana ni kaning bayuta dai ngita gyapon ning mga gwapo ron re pre klaro na kay ni. Hoy pa, ma'am, asa na ka? Ay mag-send a picture. Sorry. Video ko sa natin. Wa gihapon siya kabantay dra pre basin ako na siya gisunod-sundan kay para makita gini ako nga ga-ID ko. No naanad man na siya pre nga magsuot jud og ID. Basta kay mag-duty mag-ID ba gid tano. Diha meron dapit mo simba pre o kanang sulod diha pre mao man na mga sinema diha pre. Pag Lunes to Biyernes na pre aw kuan na sinihan yun na da pre pero Domingo pre aw simbahan yun na siya. Dahil nakabantay ay. Dinhi dapit pre ni action ni kog kaulaw dire kay nganong ka-ID ko ba nya makita sa mga visitors nga unsa man ni asin sa man dili man ni tig paningil re nya
ID man sa tong company. Dinhi pre palista sa ta para makadawat putas mga ayuda kay na may mga bugas panghatag niya pre, mga electric pan, mga ref, mga TV. Og dire sad makuha tong mail stamp pre para natay paniud to niya. Unya number pod sa raffle pre kay kung makabunot tag 53 unya anya atong mabunutan pre anidoro aw madungaga na pa tong anidoro dito sa balay do nakabuka tong anidoro ani pre. Dinhi pre gihubo na kong ID kay nagpicture man may kay ang picture isend kang manager kay ingnon ba nga nana daw mi dire. I mean, secured. Isuksok dari sa mga ano? Yung ID. Unsa? Maningin ka dai. Maningin ka dai. Maningin ka dai. Maningin ka dai. Ano ko na akong reaction kanina. Ay, bisa. Unsa kalimot ko? Pakod na ka. Alagay ko maningit ka. Dadali ko ID. Mao to ilang mga reaksyon pre, way lami pre no, murag dili scripted type. Pero di jud scripted pre. Pero ingato lang jud ang ilang reaksyon, na? So karon pre padayon taning anniversary sa simbahan nila Ma'am Eileen pre. Kay na may mga maayuhon ron dre pre. Ready na pud ta maminaw sa pulong sa Ginoo karon nga adlaw pre. Kung unsa may giandam nila diha nga mga basahon o mga pulong pre, aw kita magmalipayon gyud sa matag adlaw kay gihatagan gyud ta grasya sa kanunay pre. Mga panalangin pre nga perminti gyud ibubo sa tuwa pre no. Grabe ang Ginoo kabut sa tuwa pre, grabe gugma gid niya sa tuwa pre. Faithful provision and many testimonies of lives He has changed. As we continue our celebration, we have prepared a He Andam na has kayo done saya, and to mga rejoice dalonan. together as one Andam na kayo church saya, mga family. ticket. 8 raffle Guys, guys, prizes, isa kasakong including one grand prize. Let's Pero katong begin. luto, daan. Jesus said, let's give our children another Saan mo ni mo ng round TV? of applause. Dai, smart TV. God who made the blind see sun and the moon isn't somewhere far away. He's standing in the room, so let it scream, let it shout, let 'em know what you're about. Keep it moving and groove, the Lord has created. Why would I sit around his bed and let's have a celebration? Ready for the promo. Yan, okay, let's get our stops ready. I-wave tayo ng stops big already na makadaog sa itong mga raffle prizes. Alright, so wave. Okay, first number. Dito to dos kinalasan na dai. Ay sa diri. Alright, so first number. We have number 1, 7, 4, 1, 7, 4. Come here on stage. Boy, that boy. What's the name? What's ang pangalan? Congratulations, Matt Cayetano. And lastly, sa makadaog sa atong biscuits, we have number 177. 177! Sa biskuit man na, TV man ang gikuhan. 5! Okay, ayan siya. TV lang ako, TV. TV og isa ka sa akong bugas. A secret ako na name, secret. TV lang, TV. Number 98! 98! Ay, bilang lagi. Wala yung number 98. 5, 4, 3. Oh, nabi ay sister. Ikaw ba? Asa na lang yung lugar imo yung aduan. Lab, grasya man ni, gihatag man dito simbahan. Siya gyapon. Pati sa simbahan mag-inana gyapon ka. Ay, listen po. Grabe, Grasya grabe. gani no, gihatag nila ni no. Di isar mo tong dawato, duha may gihatag. Dito tara mo dali. Ganun tagduha man imo. Wa man matawag atong number dito sa Drolats pre. Aw, dire na to bawion pre. Duha ka paklan sa tong gikuha diha. Mura ra gyapon tag nidaog diha. Mas dako magproblema pre og nakadawat atong mga rice ginina pre nga tag tulo ka sako. Ug kami nakadawat ato, matagbaw og pasan tulo ka sako ang pasanon pauli pre, di ba?
magmayor gyud ning sudan ra para diri ra nato stiyan mabutang pre. Nya ako atong TV po ang atong na dala pre pertambog ata to mura pud og isa pud biya to ka alsahan pod pre no mura pud og lamisa kadako di pud masakto pidi ka sa taxi pre. O ya dili na nato nila ngayon pre kauno na nato ni dinhi. Mangaon day ta ninyo pre. Kaon mo inyo diha kay kaon po ako dire mga wings yung gikaon pre para pag ulion niya aw largo na ni lupad-lupad pre. Utom pod baya magpaabot aning number pre abig yun natong matawag pre ba. Wala dili ta gusto matawag ra atong mga mini groceries, itong mga gagmay nga mga electric fan. Dito kita gusto be sa TV og bugas pre pero wa gyud kaloy pre. Og dili na kay nako ni tas-on pre kay murag ni taas na ni pagmayo. Salamat gyud sa pagtan-aw diha og paki-follow na lang po sa akong page pre. Daghang salamat.